City Legal Office sa Dakbayan sa Talisay naglaraw sa pagpakikinabi sa mayor sa Dakbayan sa Naga. Kiniaron makapaambit ang Dakbayan sa Luna sa Balili property nga gidonar sa lalawigan Sugbo alang sa mga biktima sa landslide. Si Luan Merondina sa report. Aron makuha ang atensyon sa mga opisyal sa Dakbayan, may pahiluna sa gawas nga bahin sa Session Hall kining mga evacuees gikan sa Sitio Tigib, Barangay Lagtang. Matod ni Nora Bacalso, kapina sa 3 ka semana silang temporaryong gipahimutang sa gym sa Barangay Tabunok apan hangtod karon wala pay klarong tubag ang mga opisyal sa Dakbayan sa gisaad sa QM Builders nga relocation site. Nadesisyon na namo ma'am nga mulakaw na lang mi nga ripadong sa City Hall kay basin siguro to mi sa evacuation di man sila kita namo unsa mo sitwasyon kay wa man sa ginang pagkabana og tan-aw namo didto. Basin naman lang nga naa mi diri di mi tagsamok ma'am magpatagad lang mi nila ma'am ba. Atol sa sesyon sa City Council kaganiha, gihatagan og higayon si Bacalso nga mapadangat ngadto sa konseho ang ilang kahimtang. Aron paghatag og katin-awan sa mga panghitabo, tag sa usab nga gipaistorya ang mga department heads nga miabag sa pagpabakwit sa mga mulupyo sa Sitio Tigib. Subay kini sa kabalaka nga mahugno usab ang dakong bahin sa bukid tungod sa nagpadayong quarry operation sa dapit. Ang diskusyon misangpot na sa pagbinasulay kung nganong gitugutan ang quarry operation sa dapit. Ang datong negosyante ni nga mga responsible kita ng pagkapahat dili sa kita. Lingon dito kay na matay mga dagko kay nga equipment mo pahat na mao ni siya ang atong sa to say lingon dito papaya. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa muluwat og pamahayag ang QM Builders. Bisan pa man sa text message nga among ipada ngadto sa ilang project supervisor. Subay sa mong hitabo, subling mo patawag og tigom ang konseho uban sa kadagkuan sa QM Builders, sa mga department heads ug sa mga apektadong mulupyo aron hingpit nang masolusyonan ang naasoyng problema. Sa pikas bahin, naglaraw si Attorney Giovanni Susosco nga makighinabi kang Naga City Mayor Christine Vanessa Chong alang sa posibilidad nga makaambit ang Dakbayan sa Talisay sa luna nga gidonar sa lalawigan aron usab mapahiluna ang mga mulupyo sa Sitio Tigib, Barangay Lagtang. Sa akong personal view lang, since nagkuha naman itong Cebu Provincial Government na mo-donate sa portion sa Balili property, ako i-try ug ask si Mayor Christine if pwede ba ma-accommodate na mo ang kaning residents sa Sitio Tigib dito. And i-ask po na mo taga-residents kung ganahan ba sila mag-relocate po dito sa Balili property. Luan Merondina, Balitang Bisdak.